o awit. Tanan tuod mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o pag-ong awit. Tanan puhot mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunuwa. Si Jesus ang hari. Hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Alika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o pag-ong awit. Tanan kuot mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunuwa. Si Jesus ang hari. Hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Kalangitan ug ang kalibut sa Shine FM adunay kadaugan. Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tunang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaga, ang pulong sa Dios hinoon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Ayong hapon sa tanan. Nakikita ko ng Ginoo sa iyang pagkamayo. Magpapalamang na to na dunggan ang mensahe gikan kayo sa Silyo Panugtugan Barangay Setinia, Parapuyok, Cebu City. Gihatod ni Pastor Gideon Candelario, atong station manager na ining mga kadapit. Dapat malamang atong nadunggan gikan kayo sa mga lugar. Salamat sa Ginoo. Maayong hapon ka natin tanan magkaisunan ang atong oras alas 12:55 sa hapon. While mo na naniud to, while mo nagsikay-sikay o nagprepara sa inyong pagpaniud to igsoon, maayong tautohon o maayong sayo nga kahapon.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ria Mante. Ano na sa mensahe. Good afternoon, Pastor Sapri o sa tanan God bless. God bless everyone sa tanan na pinabay sa Saint FM 95.3. Sa kinabuhi ni Brother Wilson Kadalin, ano na mensahe. May to sir, may usap to kanyang tanan. Tingali busy na mo sa inyo ang preparation sa kitawag niya CIT Week. Wala katulgod kayo usap sa atong Thanksgiving Day. Wala yan ang mga panahon na sure ko kung dito katambong sa kitawag o CIT Week. Wala ka mga yulagi po o dispensa sa atong alis o sa tanan nga mga faculty member na kauban na to mga magtutulong sa CIT department tungod kay nga ng mga panahon na mapamoy pag-celebrate kayo din niya sa mga madamit o niya sa Dispiras Palaban doon na tayo mga bisita ikan sa Cebu, ikan sa Giulngan gani karon na isuon si Pastor Kim to karon sa sitio Kalugtugan Barangay Sirdinia uban sa iyang pamilya, uban ni Ma'am Aisa, uban sa iyang mga kaubanan sa mga DJ sa Saint FM. Una nga doon tayo gitawag o priority nga angay na to nga kinakabutat yun na to nga taas na to ang kasing-kasing isip alagad sa Ginoo kita pagtalikod sa atong obligasyon tungod kay kita may isip nga yatagan o dako nga katungod o panahon hindi pa o madapit. Pasalamatan ng Ginoo sa gihapon ang Diyos magapanalangin ilabi na sa inyo mga pag-celebrate sa gitawag o CIT Week atong yun sa mao nga okasyon sa nining panahon mao nga matag-adlaw doon ang imilimo mga kalihukan para pagpangandam sa mao nga dako nga pagpasalamat tungod kay aron dili lang kayo ka mabuhatan sa panahon na unya sa itsa o adlaw nga diin kahapon dako pagpasalamat ni mao nga dapit sa ngalan sa labing halandon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager, Reverend Kit, Ryan Magasaon, anianaw sa bahaning ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigos, kahanginan sa FM Radio, Pastor Sapri Candelario, mag-uban-uban kaninyo, pinagi sa pulong sa Ginoo. May hapon ka na tanan, although ang akong wife ang nagkisunan, maubaroy pagmata, diya sa Riyadh sa Saudi Arabia, nanangkin siya may suon nga unya lang siya mo tawag o mo buntag naman kay simpre buntag rin dito muna nga mapasayon sa kapulan tingali aong mga adlawa aong sarang adlawa nga igsoon Pizza City, Martes pa wapay usang kapulan pero dako na may kausapan sa iyang physical nga bahin tungod kay mingsamot yun sa kadako igsoon wala nga ang tinali mga persona maupuna yung sinyalis sa mayukod na pagkahimot na kong sitwasyon nga trabaho wala po sa ikauban mga personan nga Indonesian na pagka-iusan na oron na importante sa usap ng kinabuhi sa taon ng kalibutan na doon ay panakiusan. Salamat sa Ginoo, may hapon ka na itong tanan ilabi na sa tanan nga naminaw sa FM Radio, ilabi na sa ating station manager karon Pastor Gideon Candelario, sa iyang asawa, sa iyang mamawa, sa iyang wife na si Pastor Russell Candelario, o sa ilang duha ka panganak, o ni Pastor Kim, nato karon sa ilang mismo sa FM Radio sa 101.3 sa Saint FM sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Palabuyog, Cebu City. Mao nga sapit sa 15 usab at usab sila ikauban dire sa tanan nga mga DJ sa Saint FM, kauban ni Pastor Kim, uban sa iyang pamilya, makita-kita ta dire maigsoon. Welcome ang tanan. Una nga tanan nga naminaw sa FM Radio
aron inyong ikahibalan ang mga DJ sa Sun FM o mga alagad sa Ginoo makanunay ninyong madunggan dinhi sa FM Radio. Welcome mong tanan igsoon. Aron inyong makitaan ang mga alagad sa Ginoo magsigi pa hinungdom sa matag usa ka kinabuhi pinaagi gyud sa mga kasulatan. Ang among obligasyon, ang among trabaho, mao ang pagkahinumdom, mao ang pagkahibalo sa mensahe sa Ginoo aron ikaw ug ako dili kayo mahimo na malakansi diha sa umalabot nga panahon sa ni Satanas igsoon. Mao nga atong i-discuss karon dinhi sa Pinadaya kapitulo 20 hapit na kita mahuman igsoon bersikulo 7 ngadto gayon sa unahan nga gibuntog si Satanas. Wala nahitabo nga si Satanas nakadaog sa Dios. Kung sa may angay natong buhaton, mudapig bata ang Satanas o mudapig bata sa Dios. Base sa balang kasulatan na ato karong pagatunan, gibuntog si Satanas. Wala nag-ingon ang kasulatan nga ang Dios mao'y napili kang Satanas. Nasa mata ni mo dapig. Mao nga ikaw o ako niini duha ka sitwasyon o kahimtang dapat makahibalo ta igsoon kung asa ta mo pili sa duha ka mga agalon. Siyempre, kinsa may imong agalon, kinsa ang imong amahan, kinsa may tag-iyas imong kinabuhi, siyempre ang Diyos. Si Satanas na igsoon, maorat na na ipang-iyang kinabuhi, pangangkon maginayaan. Bisa kung saan walay originality. Ang iyang trabaho, mao'y paglansi sa mga tao. Ang iyang trabaho, mao'y pamitik sa mga pamitik sa pagpanglinla, pagpangpintal. Mao nga ikaw o ako, kung di ko kakabantay, padala ko ka sintasyon, ay kanang mga kaisunan, buhat na sa kaaway, buhat na ni Satanas, nga mo'y gustong bukuba sa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ikaw o ako, sa diha na ikaw ningdawat sa mensahe sa Dios, doon na nakay relasyon sa Ginoo. May nunggan, siguroa o atimana o imintin nga ikaw anak doon Ginoo sa Ginoo. Kaya kung maabot ang panahon nga mahimulag ka sa iyahang tilan, mahimulag ka sa kamatuoran na mao ang kasulatan, posibilidad ang maghari sa kasing-kasing ang kinaya batasan ni Satanas. Amen ba? Mag-ampo sa taiksoon, labing kamanan og may kumaon ka nga Dios, nakos ka sa pagdaig pagpasalamat ni Ausag kami Amahan. Makupan-kupan, iningtat na udapit sa sayong kamutuhon o kahaponon nga imong yatag ka namo, aron kami o Dios, magatuon sa imong mga pulong mga mensahe, pinaagi sa palang kasulatan. Salamat o Dios, kay ka nakupan sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, even o Dios, sa tanan na mong kaigsunan din sa balok, dapit sa Pilitigan, dapit sa Kagwe, o sa tanan karon nga naminaw, kung nagsunod niining mao nga programa, nga imong gipiyal ka na mo. Lord, salamat o Dios, wa dumi rason na kami mubalipan sa unsa may ipatrabaho nimo kanamo. Ang among obligasyon, pinaagi sa imuhang gugma at imong kaluoy na imong ipasinati ka na mo Amahan. Dili namo ikabayran sa bisan unsang butang na imuhang gihatag ka na mo. Salamat o Dios sa gininhawa. Salamat o Dios sa kalig-on. Salamat o Dios sa proteksyon na imong ipasinati ka na mo. Dunay mga sitwasyon o Dios ang among kinabuhi paglatay sa bungaw sa kamatayon. Apan salamat Amahan, nabisan pa manining mao nga tanan, padayon kang naglikon ka namo. Padayon kang nagpahinumdom sa panahon nga kami mawadhan sa paglaom. Apan ang imong mga pulong mga mensahe, mo'y mugiya ka namo, mo'y mulikon ka namo, mo'y muhatag na mo kadaugan, kasiguruhan, aron kami dili mahimong maalakansi o mahimo nga mapildiro sa panahon sa imong paghukom Amahan. Sa tanan karon nga naminaw sa FM Radio, sa tanan karon nga naglantaw sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod Amahan.
Yahi o Dios, ang among presidente sa Pilipinas, gikan sa senador, gikan sa gobernador, congressman, mga mayor, mga konselis o mga barangay captain, sa nagkalain-lain nga distrito o sa nagkalain-lain nga mga siyudad o mga kalungsuran. Lord, imo silang gikahilo na sa maong nga posisyon aron sa pagserbisyo, pag-atiman, pag-alima sa katawhan nga nagpinahanglan niini. Salamat o Dios sa paman ako mga pag-ampo mga kanino. Sa tanan nga mga trabaho, sa tanan nga adunay obligasyon, ikaw o Dios magapahinungdo sa mata ko sa kanila. Labaw sa tanan sa among pagpangandam ning maong nga dapit. Sa dakong pagpasalamat ninyo sa Sign FM 95. At dakong pagpasalamat sa kalayang alampuanan na nakabarog o nagmalikon na nagisimutapang amahan na nagpabilin hangtod karon na nagbadaogon likan kanimo amahan. Dili sa kaisip, sa pulong, sa buhat, ibig sa among una-una napadayon ka, nag-atiman ka namo. Isang pamanlunay mga sitwasyon nga kami adunay kaluyahon. Apan o Diyos, ang imong pulong may naglikon ka namo. Mahinungdan, walay rason, walay katarungan na kami di makahimong pagpasalamat na kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagbantay ka namo. Salamat o Diyos sa pusok na imong gipagamit ka namo matag adlaw. Salamat o Diyos sa kininhawa. Salamat sa kagawasan na kami o Diyos gawas mo sa bisan unsang problema na moabot ka namo amahan. Lord, minitap na ang kapit sa kapo mo ay maghihatag ka namo samtang kami magapaambit ang imong kubos nga agad magapaambit sa imong mga pulong uguti kini mangitag dapit luna sa matatusan namo mga pinabuhi. Magahatod kinigdugang kaliton, magahatod kinigkadasi, magahatod kinigpantaon, paglaom nining kalibutana hangtod kayo sa imong pagbalik amahan. Ang among kinabuhi maglakaw aduna insaktong direksyon, adunay pundasyon o kalikon ini pinaagi sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos, wag kami arang mahimok sa mga pagalingon. Lamang ang among buhaton mao ang pagtahos. Lamang ang among buhaton mao ang pagsurrender nga nagpanimo. Matag-adlaw na tag-oras, una kami sitwasyon. Adunay panahon o Diyos na mubati kami sa kagakoy. Mubati kami sa kaluya. Apan ang imong mga pulong amahan, may naglikod o nagpahinumdom ka namo. Salamat o Diyos, minitap na ugapit sa kapunon. Imong gihatag ka namo, lungog umaya nga naglagod ka nimo ang tanan, na ikaw ang ayang pasidunggan, ikaw ang ayang pasalamatan sa tibok namong mga tinabo. Lungog himaya, pinaagi lamang sa imong pagtumanap, personal namo ama tuluwas. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Tanan karon nga nagawas magkaigsunan sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na ni Sister Ria Laud Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Mag-uban-uban na sa mga igsoon. Ingatap na ulapin sa mainit nga panahon. Init ang panahon, dapat init usapan atong pagpangalagan. Dapat mga igsoon, kung init ang sitwasyon, dapat init ang imuhang pagpangalagan. Inong-dumi ang minsayes Ginoo magapanglihok ni sa diha nga makita sa Dios ang imong kinabuhi nga karapat dapat o kangayan sa iyang atubangan. Inong-dumi si Satanas nagigubat niining atong basahon karon. Si Satanas aduna say daghan kay mga sundalo nga sama sa kabalas, sama sa balas sa baybaoy. Apan hinumdumi, wala sila'y nahimok sa tubangas Ginoo. Wala sila'y nabuhat, kundi ang ilaha, puro ragyod panganti, puro rapanghatlo. Hinumdumi, iksoon ang kasulatan, ang mga alagad sa Ginoo, just relax lang, ano man, dunay minsay ang Ginoo. Ibin taliwala sa mga kaaway, nag-andam siya pagkaon. Hinumdumi, iksoon, kung ang Diyos naas imong kinabuhi, dili ka kakabsan, dili ka mahitagong makulangan, mahutdan man ka, apan dili ka makulangan, o hinungdan hangtod nining mga dawa, ikaw ug ako, buhi pa. Ato pa nang nasayman, ato pa nang nausisa o na-examine sa atong kinabuhi, nga ang Diyos way nagkulang nato.
wa say bisan unsang panahon ug sitwasyon nga ikaw gipasagdan, ang tao ray nagbasagdan. Ang tao ray daghang rason, ang tao ray daghang hinungdan, tungod kay gusto lagi ang iyang kaugalingon lamang mo'y masunod. Hinumdumi mga igsoon, ang mensahe sa Dios nagdasig kanimo nga sa panahon nga ikaw ug waon ang imong gininhawa nga nagpabilin kang nagpakasalak nining kalibutan na dili malipay ang Dios. Nganuman sa imong kamatayon nga ikaw makabsan nga nagbuhat ka supak sa kapuputon sa Ginoo base sa balang kasulatan, sigurado imperno ang imong kangatan. Tinuod dili nganong si Satanas igsoon nagpadayon yapon ang iyang pagkasatanas tungod kay way lunak nga siya maghinulsol pa. Nagpabilin yapon siyang kontrabida, mao nga diha sa simbahan, diha sa mga patukuranan, sa sulod sa tigumanan, kung na gani mga kontrabida kana dili iya nas Ginoo. Amen ba? Lamang igsoon kung ang nagdala maong sa balaang kasulatan, apan kung dili posibilidad na sakto ang kontrabida. Duha lamang ko. Kung ang nagdala sa simbahan at kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, kung ang mga kaigsuonan kontrabida kana mo'y iyas hayawa. Klaro dili base sa balang kasulatan. Unsay nahitabo kang Satanas nganong gitambog siya sa harianong dapit nga mao ang hari sa Dios. Gitambog siya kay gusto lagi siyang makigliver o overpower o gahom nga nahutan sa Ginoo. Hinumdumi igsoon si Satanas wala pa ang kalibutan, igsoon under control na siya sa Dios. Wala nahitabo nga si Satanas na himong pangkiror. Wala nahitabo sa balang kasulatan nga si Satanas kanunay nagmadaogon, kanunay ragid intawong pili. Ikaw ug ako, kaya ba nimong magpait pagpaulipon sa mga pindero? Kaya ba nimong magpailalom sa mga batasan ni Satanas igsoon? Hinumdumi niining atong basahon karon, kay kung dili gani ka makasukol ni Satanas, pwede gud kang ma-under control niya. Siyempre dako biya ka. Ato ning basahon ingon diri sa kapitulo 20 bersikulo 7 ngadto sa 10. Ingon ang pulong sa Ginoo atong basahon, gibuntog si Satanas tapos sa 1,000 years ato kanindi paambit kaniha nga sulod sa 1,000 ka tuig nga nabaylango si Satanas. Ipilanggo siya sa lango o kadinahan o gitanggong sulod sa 1,000 years. O niya sumpay niini maigsoon sa bersikulo 7 ngadto sa 10. Ingon diri tapos sa 1,000 ka tuig buhian si Satanas gikan sa bilanggoan. Sumpay ni kiniha human sa 1,000 ka tuig buhian si Satanas. Sa diha nga buhian si Satanas, diha na siya makalugar nga daghan ang iyang makabig. Amen ba? Ato ning basahon pagpadayon. Tapos sa 1,000 ka tuig buhian si Satanas gikan sa bilanggoan o niya suruyon niya ang kanasoran nga mao ang ruyon. Suruyon niya ang kanasoran o mao ang gog o ang mabog aron paglimbong kanila tigumo niya sila alang sa usa ka gubat o ang ilang gidaghanon sama sa balas. Grabe, makadaghanag yung makabig kanila. Tungod kay sa kadaghan kay makabig, daghan na gyud sila kaayo sama sila sa balas. Grabe sa
O mingon gani ka nga sama sa balas, dili maihap. Dikin sa may nakaihap sa balas, igsoon. Dili maihap. Mao nga sa diha nga buhian si Satanas, sulod sa usa ka libo ka tuig nga nabilanggo siya, kay gibilanggo man siya sa mao nga anghel, buhian siya. Munang manimalos o magtigom siya grupo dinhis kalibutan aron pakigubat. Unya ang ilang gidaghanon igsoon gi-illustrate o gisaysay sa kasulatan sama sa usa ka balas. Grabe sa. Unang mahinumdum ko mga kaigsunan sa pasiaw nga kana kunong abat kuno rasak kay di sab ko maingon sure. Kanang abat dali ra na siya mabalan og imuha ng labayan og munggos. Kaya wa man po ko kasulay, maigsoon wa man sa po kakitag abat. Kaya dunay mga hilang dinis kabukiran na moingon nga alabatan na kabayo diha na magtuwa diyang aswang. Nig-aki na kung maigsoon wa may nagpasamang-samang nga magtuwa. Ako yung lang taon maigsoon. Wa man sa. Pero moingon ang uban ayaw kumpiyansa diya kay atangan kaglungon. Wala may nangatang mga igsoon. Although doon ay mga nagtingog, di man sa pagpakita mga igsoon ka na magtingog. Hangtod mo abot ko sa lunoy kanian to. Ako raman usa kay mingaw ko kain ng lamwas, mingaw ko ay ng kangwala, paingon sa lunoy. Kay dito ko nag-high school, batan pa ko. Wa pa sa atong karsada, maabot ko dito tingit-ngita. Ingon ni ana igsoon. Una nga usahay ang tao, nag-una pining kahadlok. Makadungog ganik wi dayog sutog dalagan. Dunay mga Kristohanon nga sama ni ana. Makadungog ganik ko, ayay, bahag mang ikog igsoon. Kataw-an ta na. Hello, kataw-an ta. Muingon ng abat maigsoon kung tinuon ng abat nga nagtingog. Kataw-an ta. Mo to'y Kristohanon. Yung bahag pang ikog, sutoy magdalagan. Igsoon, dapat doon na kay kaisog mismo. Kay kung doon na kay katalaw, katawan kas kaaway. Tanawa ragod si Satanas, nag-ipon siyang mga sundalo, unya ang ilang gidaghanon, sama sa balas. Nuidi, mikatap sila sa tibuok kalibutan, o gilibutan nila ang kampo sa mga katawhan sa Dios, o ang syudad nga ihang kimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga ming laglag kanila. Ayay. Bisan unsa pa nila kadaghan sama sila kabalas. Doon na may kalayo nga mulaglag mulamoy nila gikan sa langit. Simpre ang mga katawhan sa Dios protektado sa gahom sa Dios. Walay ni bisan kinsang makahilabot kanimo. Bisan sa gamayng kadras or anino sa pagkapildi, dili na mahitabo. Tanawa si Daniel. Tanawa ang iyang mga amigo nga gitambog dito sa hunno sa kalayo, kapituan kakainit hasta ang nagkapos sa tulo ka amigo ni Daniel na apil pagkasunog tungod sa kainit. Grabe sa. Apan ang mga alagad sa Ginoo naglakaw-lakaw ra. Onya dunay gidugang mao ang mga manulunod. Hinumdumi ang Salmo 91 versikulo 4. Magpadala siyang mga anghel aron pag-atiman pagluwas kanimo. Maunay ibutang sa imong hunahuna. Kung doon na may mga anghel si Satanas nga sama kadaghan sa balas, apan wala nag-ingon ang Biblia tungod sa ilang kadaghan na pildi ang Dios. Mangutana ko karon, asa man mo mudapig? Adto mo sa Dios o adto mo ni Satanas? Kay kung mudapig ang tao maigsoon, diha mahibalan ang imong kinabuhi o batasag kinaiya kung iya ba sa Dios, kung iya ba kang Satanas. Hello.
garbo gani ka kaayong pagkatao, unsa nang kinaiya na sa Dios, kinaiya ni Satanas, kinaiya ni Satanas. Garbo ba si Jesus? Wala, oy. Hambugiro ba siya? Wala. Diha pamatud-an sa kinabuhi sa usa ka tawo sa sitwasyon kung asa siya dapit ba siya sa Dios o dapit ba gyud siya ni Satanas. Tan-aw ra gud si Satanas pwede siyang magpaka-Dios apan dunay kalainan. Kung ari kas ilustrasyon sa gitawag nga kaluha, ang kaluha dili na siya parihag kinaiya. Pareha na siya nawong, pareha na siya nilantawan, tanan pareha. Apan ditos kinaiya, mabalan o kinsa siya. Tinuod dili. Mao ang tinuod nga Kristohanon o kalibutanon nga Kristohanon diha sa kinaiya o batasan, diha gud ka mahitabong mahukman sa kalibutan. Kung mahukman gani kas kalibutan, how much more atubangan sa langit nung tang amahan, igsoon. Mao ginay tinuod. Bisag mo angkon ka pa, kapila, bisag imo pa ng panotaryuhan sa abogado, ako brother, sister, Kristohanon gud ko. Apan kung dili gani haom ang imong kinabuhi diha sa Biblia, bisag unsaon pa na nimo depensa. Hello, dunay mensahe si Sister Ria Lal Silva. Amen. Tinuod ko na. Bisag dili pa ko muingong tinuod. Base sa balang kasulatan, mao ginay tinuod kung kasulatan imuhang basihan. Mao nga si Satanas sa iyang pagkabuhi sulod sa usa ka libo ka tuig, tigom niya ang mga sakop. Pagkadaghana ra bagyo nasakpan. Kaniingon ang Biblia, sama sila kadaghan sa balas, makigubat sa mga Kristohanon. O niya, wala nag-ingon ang Biblia nga samtang si Satanas ang iyang mga sakop, sama kadaghan sa balas, apan ang mga Kristohanon, wala giingon diri nga sama usab kadaghan sa balas. Nag-ingon ra ang Biblia, mga igsoon, nga dunay kalayo nga gikan sa langit, maoy naglaglag sa mga kaaway, mga sakop sa yawa. Grabe. Akon sa man, daghan kaayo. O niya mga sakop sa kampo ni Satanas, naaman ang Dios sa langit gasudong sa iyang mga katauhan. Hinumdumi kung ikaw ug ako iyas Ginoo luwason gud ka. Sa iyo ba ang Biblia nga bisan pamagani sa imong kaaway mag-andam ang Dios og pagkaon ini? Dili og dili gud ka magutman. Usahay tingali ang mga tao makapangutana, unsa kahay gikaon ang mga tawhana kay wala ra bagoy mga baol? Unsa kahay gikaon anang gibayad as FM radio o even sa wifi connection nga wa magunay trabaho? Hello, ang ubang tao ray malibog. Pero ang nahintungdan ikaw ug ako, just relax na ay Ginoong naglantaw. Maura na. Ikaw ug ako kung makasinati kag sama niini, ayaw i-focus ang imong mga panglantaw sa uban. I-focus ang imong atensyon ngadto sa pagkamaayos Ginoo, hinumdumi di gud ka basagdan. Mo nay klaro mga igsoon. Ingon diri mga igsoon. Ingon ang 9, ako ning basahon pagbalik sa 9. Mingkatap sila sa tibuok kalibutan o gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios. Grabe kadaghan. Muna nga katong basahon karon nga si Satanas naglibot-libot nga nagngurog nga nangitag matuko. Pagbantay kasi Satanas na aras luyo sa wala, sa atubangan sa luyo o sa kilid o sa tuok sa wala. Makagayon gani sa mga igsoon, biktima gyud ka. Galibot niya sila. Tanawa ra gud ang Biblia. Di ba unsa sila kadaghan sama sa usa ka balas, sama sa balas. Apan unsay nahitabo? Nahurot.
nganuman dunay kalayo nga gikan sa langit gipadala ang Ginoo, gilaglag silang tanan. Apil na si Satanas. Ayay. Unsay giingon dire? Mingkatap sila sa tibuok kalibutan o gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios. Pero klaro ha, o eksamina, isyur nga katawhan baka sa Dios. Kay kung dili kulo katawhan na gani ka, goodbye Philippines yung ka, madala lang yun kanila. Hello? Nga naman, wa man kay insaktong baruganan, wa man kay ikadipinsa. Siyempre, dalag yung kanila. Muingon yung ka, surrender na ko Satanas, oy. Anak naman ko nimo kay tanan bisyo na ara. Ari ko dis ako ang kuan nga perti magdaghan ng bawal dire, anak ko nimo. Ayawa, goodbye. Ingon diri mingkatap sila sa tibuok kalibutan, gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios o ang siyudad nga ilang gimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga minglaglag kanila. Jis, ingon diri ang yawa nga naglimbong kanila, gitambok usab. Ayay, apil angin si yawa. Gitambok usab. Mao nang dunay mga tao nga bisag dili sala sa uban, mangangin, mamasangil. Siya magud, ikaw magud, mauna na hinuon ang akong kinabuhi. Natanawa na. Ikaw may nagbuhat, di barugi ng imong gibuhat. Dili si pastor mo sana anak, dili si pastora, dili si sister, si brother, hala barugi na. Ayaw ipamahid ng imuhang sala. Ayaw ipasumangil sa imong pagkaluya, ibin sa imong pagkawalay gana diyas pagsimba. Ayaw ipasumangil ang mensahe Ginoo, kay nagtudlo ug nagtug-an ta sa insakto gikan sa balaang kasulatan. Wa ta nagwali din sa social media, wa ta nagwali sa radio, FM radio, kon para lang sa atong kaugalingon. Nagwali ta, nagbasi, nagsukat, pinaagi sa pulong sa Dios. Wow! Napababatay ikaw pangulipas. Napabatay ikaw pangutana sa mga alagad sa Ginoo nga nagwali sa kamaturan. Kung layhan ka nga pasination sa pagkamaayos Ginoo, nagsunda ang pulong sa Ginoo. Ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Maura, wala na idagang diskasyon. Ganun mangita pa mataglaing problema. Si Satanas maigsoon maura ba na kinaiya, mangitag daghang problema. Apan kung doon na imong problema, dayo mo back out sa problema. Ihatag sa uban. Tanawara na. Ingon dire ang yawa nga naglimbong kanila, gitambok usab ngadto sa linaw. Asa pa ingon? Linaw diha sa sapa. Linaw unsa diha mga lik, mga kaigsoon din mix Negros Oriental. Gitambok sa linaw sa maning linawa, linaw nga kalayo og asopre diin gitambok ang mananap og ang bakakong propeta. Ayay, bakakong propeta muna ning kalibutana, pagka naghana kay mga bakakong propeta. Moingon pang ako mo Dios, ako ang tinatawag, ako ang basta ka nang ako lagi, wagoy ayo. Muingon na gani ang tao, igsoon, ako'y, goodbye ko na. Paingon ra ginas pasigarbo, igsoon. Daghan kay mga sikat o mga ngilngig na mensyador sa social media, pero karon wa gid magdugay. Hinumdumi ang dautan, mugamot di ko na kagamot. Ang gamot ana, tingali, pilara kadupa. Bisag unsa pa nakailado sa tibok kalibutan, muabot ug muabot gud ang tagna. Masama lang yun na sa balili ug simsim nga pakasilaban ug tuslitan sa panahon nga sila paninglan sa Dios. Apan ang mga Kristohanon, ibin sa taliwala sa mga pagsulay, mga paglutos, ibin sa mga kaaway, padayon nag-atiman siya
nag-andam og mga pagkaon. Wow. Ingon diri maigsoon. Gitambog sa kalayo nga asupre diin gitambog ang mananap og ang bakakong propeta dito sakiton sila sa adlaw o gabi hangtod sa kahantoran. Wala nag-ingon ang Biblia nga sa panahon sa paghukom sa mga kampong Satanas, sa mga kauban ni Satanas, doon ay limitasyon, hinumdumi, sakiton sila diha sa kalayo sa asupre hangtod sa kahantoran. Apan ang Biblia, mahanaw man ang langit, mahanaw man ang yuta, apan ang pulong magapabilin hangtod sangtod. Tinuod dili. Ako kining basahon. Ako ra maning kanon, ato ra maning gikanunay nga madunggan. Ato ning basahon be. Mateo kapitulo 24 bersikulo 35. Basig nakaingon mo man kay sunan, wala may taon to basaha. Be kung basahon. Kung tinuod pag yun ang pulong sa Ginoo, mahanaw ba ang langit ug ang yuta? Tinuod pag yun ang pulong sa Ginoo magpabilin igsoon. Kay usahay ni tao barabar. Klarohon yun igsoon. Tan-aw ra gud na mo'y Biblia diha. Mateo 24 bersikulo 35. Matapos ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong magapabilin gayud sa kanunay. Wow. Si Satanas ug ang iyang mga kampon, mga igsoon, magsakit ug sakiton dito sa kalayo sa mao nga impierno. Unsa man ning asupre? Unang usa ka asa tong eryaha mga igsoon pila ka sakyanan nga nagsunog. Dunay niingon, ayay murag impierno gyud. Pila ko kasakyanan nga nasunog 200 kape. Di ba kapaka-paka mga igsoon nalimot kog asa tong eryaha. Kay diri nga mao nga dapit mga igsoon kun unsay mga panghitabo sa palibot, dali man ko kaayo makamonitor, labi na sa mga FM radio nga naminaw diri nga walay mga koneksyon, makabalusan na sila sa kalihukan sa kalibutan. Siyempre kanunay silang naminaw sa FM radio. Mao nga dili na mo na ililong mga panghitabo sa Taiwan, panghitabo sa laing mga nasod, makabalo dayon ang mga katawhan nga naminaw diri. Ibin sa kahimtang o sitwasyon sa kalibutan, siyempre maunay atong papel, maunay imong papel ug akong papel ang pagkamaayos Ginoo isangyaw igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario. Adunay say mensahe maayong udto pastor, maayong motto usab kaninyong tanan diha. Naaron si Pastor Kim Ryan Makasaol o si Ma'am Aisa Makasaol o mga kaubanan nga mga DJ sa Sign FM o sa tibok nimo nga panimalay Pastora Russell Candelario o sa inyo nga duha ka mga anak o sa tanan nga mga katawhan diha sa Sign FM 101.3 nga kanunay naglanog-lanog mga kaigsunan diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Muna nga incoming by 16 mga kaigsunan, batang adlaw mga igsoon kanunay guming naay buhaton para pagpangandam sa dakong celebration ining mao nga dapit. Wow. Magkita-kita na usab tag tanan diri mga pinangga. Ingon ni ana ang mga alagad sa Ginoo. Bisag unsa ang kahimtang sitwasyon, pasalamatan nato ang Dios. Ikaw ug ako wa koy lain imong buhaton aron ang Dios mapadako sa imong kinabuhi. Pasalamati siya sa bisan unsang kahimtang. Hinumdumi mga igsoon sa panahon sa imong kawalan-on kung magpabilin kang i-enjoy ang imong kinabuhi sa panahon nga naas kas hagipot, idahig sa Ginoo, moabot lang yung panalangin nga di nimo damhon. Wow. Usa magiingon sa Jeremias 33:3, tawgon mo ako magatubag kanimo ug ako magapakita sa dagkong mga butang nga malisod nga wala ninyo mahisayri. Apan dili na madalag memorize igsoon. Kay dunay daghang mga tao nga nagdala-dala anang bersikulo ha, pero walay aplikasyon
lami ra ka impaliglitok mga igsoon, pero di ay ang kasing-kasing una-una pagkalayo ara. Anong mabalaan man nimo, diha mabalaan sa batasang kinaya. Maunay mo clarify na to, igsoon. Ano na say mensahe si Pastor Gideon? Ako kining basahon mga igsoon. Kita nasab ninyo karong Mayo 16 ang Dios maghatag pinasahing pabor og mga matinud-anon. Wow, tinuod yun na. Atong hinumduman mga listener sa Shine FM 95.3, mga pinasahing pabor nga ihatag sa Dios ni atong matinud-anon. Mao man ay tinuod base sa balang kasulatan, base sa Biblia, dili base ni pastor o ni pastora, dili base ni sister ni brother. Kay kung miingon gani ang tao, base ni pastor, base ni pastora, base ni sister ni brother, kana tinumutumo rin ang sugilan nun. Digo na. Muinungdan ang tao, dili hatagan o pabor sa Ginoo, kay nagbase raman sa tao. Ikaw o ako sa imong pagpangalagad, kung naglantaw ka lang sa sitwasyon sa imong silingan, sa imong isikataw, kung unsa iyang kahimtang, maapil lang yun ka, magproblema ka. Apan kung mag-agad ka sa desisyon sa Dios, sa mga planos Ginoo, gatungod kay iyang plano, dili gud ka mahimong alakansi. Hinumdumi ang Dios, igsoon, niingon siya, ang akong plano dili sama sa imong mga plano. Ang akong plano maghatod o kadaugan, maghatod o kasiguruhan, kalampusan o kaayuhan. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Pastor Artemio Pacul. Kumusta man, Pastor? Unang makahinumdum ko sa sitwasyon kaniadto ba? Nga mo bisita ko maigsoon sa House of Prayer. Permiro gyud akong adto sa Mandawi sa House of Prayer kaniadto. O niya akong motor ato nga gipial sa Ginoo kato patong padya. Niya gahulat-hulat kong Pastor Gideon kasi sila man ni partner mga kaigsunan nga si Pastor Artemio Pacul. Pacul unsam ni tinuod ani nga wording igsoon, Pakli o sa Pacul ba ni maigsoon. Kay kung in English maigsoon silent eh. Munang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Welcome. Nandiri sa Mayo 16, tanan nga mga alagad sa Ginoo, magkita-kita ta. Wow! Hinumdumi mga igsoon, ma-excited biya ka kung ang usa ka area nga wala nimo maadtoi sikat sa imong pagkabatanon. Kay makaingon man ka, wow! Unsa kahay kahimtang ron diha? Ma-excited ka oy. Even ako mga igsoon sa panahon nga muadto ko sa area nga wala ko makasulay, ma-excited ko maigsoon. Kanunay nako nga gilantaw ang mga palibot ko kaning area ha. Sama-sama lang usamnis ato ang lugar. Siyempre maigsoon, kung muadto ka sa laing lugar, kanang mga bungtod, maumaor gyapong porma ha. Pero ang klima o panahon o sitwasyon o ang kalihukan diha sa palibot na agoy gitawag og sa Tagalog pa kaibahan. Apan kung ikaw o ako mga alagad sa Ginoo, magkapariha ra gyud bisag unsaon pa. Bisag inyong title karon dili pareha sa among title. Ang title nga ato karon nga gisandigan dili pareha, pero kung ang imong batas sa kinaaya haom sa Biblia, pareha ra gyud ta bisag unsaon pa. Walay laing explanation na. Tinuod dili. Muna nga sa taas ng mga panahon nga wala ginato makauban-uban in personally, labi na sa kinabuhi ni Pastor Artemio Pacul mga kaigsunan nga nagwatch karon sa ato nga programa. Unang ako gipasalamatan ang Ginoo ni ato mga panahona nga nakabisita ko mismo sa pila ka mga panahon diha sa House of Prayer sa diha sa Mandawi igsoon sa panahon sa Jesus Reigns kang Ma'am Gina Ospinia igsoon. Katong tanan mga kaigsunan, kabahin to sa history sa atong kinabuhi. Wow! Diha ka ma-challenge, diha ka malikon,
diha ka mapaskog mga kaigsunan sa diha nga ikaw makapadayon diha sa pagpangalagan hangtod karon ikaw ug ako enjoy ato bangas Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo. Brother Renel Dulinggoy, kumusta mamudihas Dumanguete? Welcome. Ato na may kauban nato mga kaigsunan si Brother Hiner. Pwede ko mo makabisita diri karong Mayo 16. Kay ang kasada diri maigsuon, di nagyod ka magproblema. Perte ng pagka-nindota. Adunay mensahe si Brother Renel Dulinggoy. Good morning Pastor Sapri. Kumusta man dalaygon kaayo ang Dios? Magapanalangin nimo sa tibuok nimong pamilya. Wow, to God be the glory. Maayo gyud kayo ang Ginoo. Dili ikakumpara sa bisan unsang butang sa kalibutan. Ang pagkamaayos Ginoo kanunay naguna, kanunay nagulahi, kanunay kauban sa imong kinabuhi. Lamang timani ikinabuhi ang pulong sa Ginoo kay maayo gyud kanimo ang Ginoo. Unang welcome ang tanan. Walay denominasyon, walay pundok o relihiyon, walay sikta nga atong gipili kundili ikaw ug ako magkahiusa diha sa pagpasalamat sa Ginoo mga binangga. Mao nay gustos Ginoo kay ikaw ug ako usaray atong kontra, unsay atong kontra mao si Satanas mohinungdan pagbantay. Kay si Satanas naglibot-libot, nagngulog, nangitag tukbunon o pagbantay ikaw ug ako posibilidad nga matukop ni ining mga panahon na ni ining sitwasyon na kung ikaw dili makabantay mga binangga. Apan kung makabantay lamang ka kung ang imong ang pulong sa Ginoo pinaagi sa Biblia igsoon imo nang ikinabuhi. Wow, to God be the glory. Makabantay gyud ka. Bisan gulugagmay lamang simuhot maigsoon makaingon ka kining merti na gini maayo. Iya na ni Satanas. Sibat, likay, palayo igsoon. Adunay mensahe si Brother Renel Dulinggoy, watching here in Dumanguete. Digitic, karon siya sa Digitic Dumanguete. Wow. Diya sa Digitic mga kaigsunan, ang Digitic mauna sa ibaligyanan sa mga appliances nga labi na sa mga laptop o mga computer may soon naasab diha ang mga kahimanan sa gitawag o mga gadget nga gitawag og Digitic. Wow. Salamat sa Ginoo. Padayon kita mga kaigsunan unsay giingon sa Santiago mga igsoon. Og diri sa Pedro mga kaigsunan, unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, pagbantay kamo. Unang ikaw og ako og di ka bantay, ayaw pagsalik, kailado ka kas Ginoo. Unya dili ka mahimong mabinantayon, mao lagi kay kumpiyansa na ka. Moingon na ka maigsoon, ay kay kasayon man ani ay. Ako na guni, ikuhuman na. Mugula gani sa baba ang pagpaginambong maigsoon goodbye gyud na. Wala ra ba na gimater maigsoon bisag unsa pinimo kain nila. Pagbantay sa imong pinulungan bisag usa mabalan ka na. Atong bantayan maigsoon, atong basahon diri sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Doon na mamoy Biblia diha mga igsoon nga naghiskot mga kaigsunan pagbantay kamo. Unsay giingon diri mga kaigsunan sa bersikulo 8? Apan ingon diri mga igsoon, nalapaw ta. Kapitulo 5 bersikulo 8 igsoon. Ingon ang mensahe sa Ginoo ni ingon diri, pagmaigmat o pagmabinantayon kamo. Wow. Unsay giingon sa pulong sa Dios, pagmaigmat. Kabantay ka ng mga scout ranger maigsoon, kanang mga sundalo nga grabe kay training. Gamay kanaas ana, even gamay pisik sa tubig. Makabantay na sila nga dunay kaaway. Ang training sa scout ranger mga igsoon, maglakaw na sila dagat, maglakaw na sila og tubig, bisan gamay kisaw, di ko na mo kisaw. Ingon ni ana ang pulong maigmat. Kay maigmat man sila,
makakita o makabantay dayon sila nga naay kaaway naas palibot igsoon. Wow, kumusta man? Wala ka ang matag-usa na himong kumpiyansa. Kung ikaw sundalo igsoon, dapat sa tanang panahon preparado ka. Bisag unsang kahimtang og sitwasyon, gikinahanglan andam ang imong kaugalingon kanunay. Ato ning basahon, unsay giingon diri sa 8, pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa. Kinsa day ang atong kaaway? Si yawa ra, dili si sister, si brother. Lamang maigsoon mahitabo nga maka-irgo ang tao tungod kay ang tao magpagamit man sa yawa. Hello, musunod man sa batasan sa yawa, musunod man sa pinulungan sa yawa. Mao nga ang usa ka tawo maigsoon mabalaan ko na kung kinsa siya. Hinungdan kung magmaigmat ka, de good ka. Mauwa. Ingon dire, pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulog, nangita og tukpunon. Unang ikaw, kumpiyansa ka, tukopyo ka. Inana kang ngilngig ang mga scout ranger. Bisan gamay pisik sa tubig, bisan unsa kagamay pisik sa dagat, unasa man sila, dili guna mo aksyon o kisaw bisan gamay. Bisag mulakaw pa na sila kakugnan, bisag mulakaw pa na sila unsa diha, di guna mo aksyon o piti-piti iksaon. Inana kangilngig ang mga scout ranger nga mga sundalo iksaon. Iayo nila ug masimasi ang ilang kaugalingon aron sa panahon nga aduna sila'y kaaway nga kanunay naglibot-libot ug nagsunod nila igsoon, makabantay na gud sila. Ikaw ug ako, kumusta naman? Andam ka ba kanunay sa tanang panahon? Basi kanunay rang andam ang atong kinabuhi kung daghan tag kwarta, daghan ta og bahandi, daghan tag butang, apan sa diha nga ikaw mawad-an ining tanan, pagbantay ka. Ikaw ug ako, basin maunay imuhang hinungdan nga mutalikod ka sa pagkamayos Ginoo. Hinumdumi ang tanang mga butang sa kalibutan, lumalabay lamang. Wala gipasabot, wala nag-ingon og dili usab sayop nga ikaw wala mangandoy o nangandoy sa mga butang, apan dapat kabalo ka nga mo gamit nining tanan. Ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una-una igsoon nga mga butang labaw pa sa imong kinabuhi. Kay kung mahitabo gani igsoon nga ang mga butang trabaho labaw pa sa imong kinabuhi, maorag gyud na imong ibutang sa imong una-una. Di ko kagatulog magsigar nimong mata igsoon. Unay tinuod, apan kung kanunay nimong gikinabuhi ang pagkamaayos Ginoo, Lord salamat, lain usab nga mga panahon nga imong ihatag kanamo. Ingon ni ana ang pagkamayos Ginoo nato ekson. Ingon ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 7 mga ekson. Unsa may angay natong buhaton aron ta dili mabiktima sa lipat-lipat o kaugdahan sa yawa. Hinumdumi mga ekson, dunay pamaagi niini aron dili ka mabiktima, kanunay kang magmasinugtanon ngadto sa Dios. O sa imong pagkamasinugtanon, diha ikaw nga panahon o sitwasyon nga makasukol ka ni Satanas. Simpre, nagmasinugtanon ka sa Dios, o ang Dios mo imo panalipod nimo, o ang Dios mo imo amping nimo, dili na kamaunsa ni Satanas, o diha nga porsyon o panahon makasukol na ka ni Satanas nga mao ang yawa. Apan kung dili gani ka kaamping o dili gani ka mahimong magsinugtanon sa mga tulumanon o sugo sa Dios, kinsa may imuhang tumanon?
Di ba sugo sa yawa? Sugo ni Satanas maigsoon. Siyempre, duha ra bay atong agalon. Agalon sa kahayag, agalon sa kangit-ngit. Kinsa man ang agalon sa kangit-ngit, kinsa usab ang agalon sa kahayag. Maunay atong bantayan sa atong kinabuhi nga Kristohanon nining kalibutana, sa atong pagka-Kristohanon mga igsoon. Atong basahon ang Santiago. Ingon ang Santiago mga kaigsunan, kapitulo 4 versikulo 7. Doon na gyud ay buhaton di ay. Kay kung dili gani ka masinugtanon unsay nahitabo ni Satanas sa iyang pagsupil, sa iyang dili pagka masinugtanon, gitambok koy. Mao nga sa simbahan, sa atanan nagkalaing-laing organisasyon sa simbahan, naa na gani ang mga kontrabida, agay. Di na gyud na maminaw ni pastor ni pastora. Mauna na magkarakara. Kusog na kay nang mo complain. Kusog na kaayo na nga mupasangil. Kusog na kaayo ng murason. Dunay hinungdan. Mauna. Wa na. Kay mauna lagi insakto. Kay si pastor di kabalo. Si pastora dili kabalo. May pako. Hanay kayo. Mauban na gitudlo sa balang kasulatan. Kung ikaw ug ako wala gani kay respeto sa mga alagad sa Ginoo, mahitabog yung kang maparehag yung kang Satanas. Muingon po ka maigsoon nga, buyag tawon, si Satanas batik mato kaayo niya, ako gwapong man ko. Maparehag kang Satanas o batasan. Unsa may batasan ni Satanas? Unsa may kinaiyan ni Satanas? Unsa may iyang taras? Di ba kusog kay mamasangil? Kusog kay mamutang-butang, bisag dili Ginoo, naguna ang desisyon, kanunay nagbasi. Ikaw ug ako igsoon, dapat ang imong kinabuhi kanunay naas pulong sa Ginoo, aron ang mataglitok nga mogula sa imong baba adunay panalangin. Tanawa ra gud, kung layhan kag panalanginan, magmasinugtanon ka sa Dios aron ka makasukol sa kaaway nga mao si Satanas. Kay kung dili gani ka masinugtanon sa Ginoo igsoon, goodbye ko ng tawa na. Mao man ay magbuot. Ingon ang 4 versikulo 7, tanawa ra gud, busa magmasinugtanon kamo sa Dios ug sukli ninyo ang yawa ug modalagan siya. Ayay. Dili ka mahitabo nga makasukol sa yawa ug dili ka una musaludar sa Ginoo. Kay unsa may imong ikasukol? Weakness na at ananimo, mga tentasyon na as kalibutan. Unang-una ang imuhang nilantawan, imong pinulungan. Kung dili gani ka kabantay igsoon, na mao ganay mahitabo igsoon, mahimo gyung walay lahay ang atong pagpangalagan. Unsay giingon diri? Busa pagpanisugtanon kamo, pagmasinugtanon kamo sa Dios ug sukli ninyo ang yawa ug modalagan siya. Unsaon man nimo pagsukol sa yawa ug ang imong batasag kinaya mura pug yawa? Wala na kay ka pang sumangil. Bisag Kristohanon ka pa. Kristohanon ka, kusog ka ikang mamalikas. Mao nga kitang mga Kristohanon, hinay-hinayo na to kwaha ang mga pinulungan nga mo'y makahatag o dili maayo ibin sa mga naminaw. Unsa mang mga pinulungan, ibin gani mga ginagmay mga pinulungan, bantayan na nato maigsoon. Moingon na gati kang pastilan na humanag ta anak noon. Doon na pa'y gitawag kong matay. Pastilan yatards. Hinumdumi, lisod ang pagsunod mo, hinungdan, lisod og sigbit ang dalan, paingon sa kasiguruhan. Nganuman, ibin ang imong pinulungan, binantayan. Mao nga kitang mga Kristohanon, hinay-hinayo nato pagwagtang
kanang mga pulong nga dili makatabang sa atong pagkakristohanon. Tinuod dili. Kay maunay makahatag og kaluya sa mga katawhan nga bag-o pa lamang diha sa tiilan sa Ginoo. Ngano man mo ingon man Kristohanon unya. Mao ra magyapoy sinultihan. Hinumdumi kung ikaw nakahatag og sala sa imong isikataw nga mo ikaw mo hinungdan, ikaw mo silutan. Mao nay atong timan-an igsoon. Unsay giingon diri? Duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo nga mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakaarong ignon. Unsay giingon? Dili ka makasukol sa yawa kung naani mo ning batasana. Naani mo naa sa tao ning tigpakaarong ignon. Unsaon nimo pagsukol sa yawa nga ang imong batasan pareha naman sa yawa? Hello. Unsaon nimo pagsukol man kaigsunan sa kangit-ngit nga mismo ang imong kinabuhi kangit-ngit na mataan? Wa may rason. Ito ni basahon pagbalik may igsoon. Unsay giingon diri? Duol kamo sa Dios o muduol siya kaninyo. Maglison magani tagduol. Ang Dios na hinuon mo'y paduolon na to. Maglison magani ang tao paghatag og panahon para sa himayas Ginoo. Unya mo klintag panalangin igsoon. Maulaw beta. Wala ko nangasaba ha. Nagbasi tas kasulatan igsoon aron ikaw ug ako magbantay bisan sa imong kinabuhi. Magamping kay ang kaaway mga igsoon nga mao si Satanas kanunay nang nagmonitor nimo, nangita nagbikil, nangita nagdalan, nangita naguy aron pagsulod mismo sa imong kasing-kasing una-unang salabutan. Nikingon ang pulong sa Ginoo may duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Ang pangutana, the question is kung moduol ba kas Ginoo o daghang rason, daghang hinungdan. Maumagod pastor, pastora, sister, brother, inani, mauna. Sa panahon sa pagbalik sa Dios may exaltiman ug naa pa bugo kay ikarason. Di kun murason pa ang tao, wa na. Pagkakaroon may igsoon na patay kagawasan. Unsay giingon diri? Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, ibin gani ang pulong paghinulsol. Unsa man ang paghinulsol, pastor? Biyaan ang tanang mga kasalanan. Talikdan. Nabay talikdan, magsigira balik-balik, pasikla bra. Nabay ni talikon maigsoon, nagkalit o balik. Dili mahitabo na. Unsay giingon ni Apostol Juan? Mga bitin. Giklaro niya maigsoon sa iyang pagbautismo dito sa suba sa Jordan. Iyang giprangkahan ang mga tao, mga kaigsunan. Kinsay kasulti ninyo, makalingkawas ba kamo sa silot sa Dios? Unang prangkahan ang tao igsoon, dili kay hilot-hiloton ra. Moingon ra mga kaigsunan, okay ra gyud na pastor, sister, brother, oy, mapasayloon ra gyud ang Dios hangtod sa pagbalik ni Jesus. Mo ra gyapon ang tao, moras gyapon kay gilabanan. Hello. Ikaw ug ako nga alagad kas Ginoo, ayaw kahadlaw, ayaw katalaw igsoon sa pagwalis kamatuoran, kay ang kamatuoran may igsoon nga imong giwali dili na imuha, ayaw ko nagangkuna. Ayaw ang kuna ang mensahe Ginoo nga mo'y nagbag-o sa tao igsoon, kun dili ikaw ug ako gihimo tang instrumento aron ang pulong sa Ginoo mahatod sa tibok mga tao. Amen ba? Unsay giingon diri mga igsoon? Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing. Tanaw ra ba gining kasing-kasing sa tao bay? Ang kasing-kasing sa tao, mao na gunay na ibutang diha mo adto pinasutok sa tao. Ug unsay iyang nakitaan?
Muriko din kasing-kasing igsoon. Kung himugon ang tawo, kung kusog kayo masina, wala. Moingon na yung tao, ay, kamura bagoy makapalit ana o, ako be. Awa na. Wanay ayaw igsoon. Bisag mo nas ginawa. Musamot yun ka inutil ang tao ni ana. Ingon dire, hinloi ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaarong ingnon. Unsay ginong dire, mga tigpakaarong ingnon. Pagkaguol ka mo, pagkasubo ka mo, paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak o ang hudyaka sa kasuko. Sa kasuko, ingon diri sa Jis, pagpaubos ka mo sa atubangan sa Ginoo o bayawon ka mo niya. Dili giday mahitabong ang tawo nga bayawon sa Dios ug taas kayo garbo. Kung garbo kani mo'y maghari sa tawo, wa dili ayo. Di ko na mutuog sa suggestion. Apan hinumdumi kung naa kanunay ang imong pagpaubos o pagka mapainobsanon atubangan sa tao, atubangan sa Dios, hinumdumi, ibayaw ka, ipataas ka, pasidunggan ka, kay si Jesus nagpaubos, ibindito sa babaw sa cross. Ikaw ug ako igsoon mga pinangga na mong mga listener sa Sign FM, walay rason nga ikaw ug ako dili maminaw sa mensahe sa Ginoo. Ibin kaming mga alagad sa Dios, padayon ming nagtuon, padayon ming nagsakripisyo. Simpre ang pagtuon sakripisyo bina. Ning hatag kag panahon, hinumdumi, dili pwede nga moingon ka lang nagbasa og Biblia apan ang kinaiya perting lahiya. Posibilidad nga wa kay basa-basa imura nang giangkon, diha ang tubag sa pangutana. Kay kung tinuod kang nagbasa og Biblia, ang imong kinabuhi haom sa Biblia, haom sa kinabuhi ni Jesus, haom sa pamaagi sa Dios. Apan kung dili gani haom, kumusta man mo'y ingon na gyud kang kaangkon-angkon, ayaw pagpakaorong ingnon igsoon. Kay musamot kita nga mahimong makasasala atubangan sa langit nun tang Amahan. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban, nagtuo o naglaom ang inyong ubos nga alagad, naamoy nakatunan ibin sa gamayng porsyon diya sa pulong sa Ginoo. Ari kita sa mga pag-ampo, maigsoon sanglit ang atong oras, taas-taas naman mga igsoon. Sa samang takna, sa samang higayon, unyang kanlawon, kung walay brownout, kung naara po'y wifi connection, padayon ang buluhaton. Even sa mga alagad sa Ginoo, gikan sa sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malabuyog, Cebu City, nga si Pastor Gideon Canilario, na naglanta usab karon sa ato nga live igsoon. Karong bulan sa Mayo, pizza 16, mag-uban-uban tang tanan. Ilibin na sa atong General Station Manager nga si Reverend K. Ryan Makasaol, uban sa iya nga pamilya karon nga naa karon mismo sa recording studio sa sitio Kalugtugan mga igsoon. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa inyong pagbiyahe, sa inyong pag-travel, sa inyong pagpaulig din sa Negros Oriental, o sa inyong pag-travel usab sa paingon din sa Tanay City igsoon. God bless everyone, og sa tanan karon nga naminaw og nagasunod sa programa, iningtag na og dapit sa sayong kahaponon, maayong hapon og maayong pagpangapi. Although des kabukiran may igsoon, di na gyud wa nay angay usahay ning kape tungod sa kaini. Dili na ta magkinahanglan og kape. Ngano man, perte ng pagkainita. Ining tubig may igsoon, perte ng inita, makalaswa na. One time mo igsoon, niligo ko, kunya ko kabantay nga gikan sa hos, pagbukpo na kong igsoon, hapit ako ng laswa. Dali-dali ko kuhag ng tubig. Perte na kong inita. Muna nga ninitak na, udapit sa kahaponon nga iyang gihatag, mag-ampo ta mong igsoon, ato siyang pasalamatan sa iyong pagkamayo. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, ang Ginoo magapanalangin sa matang usa kaninyo. Manginaot ko, aduna mo'y nakatunan o aduna mo'y napupo nga pagtulunan pinagi sa balang kasulatan. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao,
even sa laing mga nasod. God bless you. Kaninyong tanan. Mag-ampo tayo sa labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay kanamo sa tulon ako ka mga anak, sa kong ugangan, sa tanang kaigsunan din sa Pilipikan o Diyos, sa tanang kaigsunan dapit sa balok, bisat pa man sa dapit sa kangkuy, Lord. Salamat o God nga ikaw mga proteksyon, mga bantay, mga supply ikaw sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan o Diyos, akong kapikas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia Amahan. Salamat o Diyos nga imo siyang giampingan o imo siyang gihatagan o buotan nga agalon o Diyos. Salamat o God nga imong pagkamay pagkabuotan nga Diyos nga wa yun nimo ni ihikaw sa matagusan namo ka magkinabuhi. Labi na sa kinabuhi sa among station manager Pastor Gideon Candelario uban sa tibok niyang panimalay, uban ni Pastora Russell o Diyos, uban silang duha ka mga anak, even sa among general station manager nga nakaroon diha sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, uban ni Ma'am Aisa o Diyos, uban sa ilang duha ka mga anak, o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord, sa ilang pag-travel, sa ilang pagpamauli, sa ilang paglakaw, sa tanan o Diyos, ikaw magaw nagmagulahi. Ipadala o Diyos ang imong dilibuan ka mga anghel nga mao'y mag-amping sa matagusan nila. Lord, nining tagna og dapit sa kapunon nga imong gihatag kanamo, walay hunong way puas ang among pagpasalamat tungod kay maayo ka kanunay kanamo. Kaduganan kay mayaan nganha lang gyud kanimo ang tanan pinaagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen. Amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, aniana sa mga inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kahinginan, sa FM radio, sa Sign FM 95.3, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pag-ambit sa balang Espiritu Santo, magaupan sa tanang mga balaan, gikan na rosaha, gikan na ini mga takna, ang atong oras, alas 2:07 na sa kahaponon. Maayong pagpaniudto, although magkaigsunan wa pa ko'y paniudto. Akong ipaniudto, pulong sa Ginoo. Although magkaigsunan kanunay ra gyud nagkaon-kaon diri tungod kay kanunay tag nagpreparar og nangandam sa buluhaton karon o malabot nga 16. God bless og maayong hapon kanaton.